Nahuli kam ang usa ka tawo nga naglabay og basura sa daplin sa karsada sa barangay San Nicolas Proper, Dakbayan sa Sugbo. Ang detalye sa report ni Alan Domingo. Kini ang nakuha sa CCTV sa barangay San Nicolas Proper pasado alas 2 sa udto ni adtong Miyerkules, Hulyo 8. Makita ang usa ka tawo nga midiskarga og mga sinakong basura sa daplin sa karsada ug gipanghuwad usab niya ang anaa sa sulod sa sako. Wala lang giyabo niya ang mga basura sa sako, gikatag pa kini. Nasuta sa barangay nga dili molupyo di ay sa San Nicolas Proper ang naasoing tao kung dili residente siya sa kasikbit nga barangay. Dili lang kining tawhana ang maglabayanan og basura sa lapid kay aduna pa kunoy lain. Identified mga na sila. So, muna akong gihangyo po sa kang Ma'am Raquel Arce nga ipadayon to nato tong proyekto nga putangan og number ang atop sa ano sa e-bike kay mao may sakyan permi sa mga kuan binuang ba. Dakong problema sa barangay San Nicolas Proper sa Dakbayan, Sugbo ang nagkadaghan nagtipon og nilang basura tungod usab sa kawalay disiplina sa uban nilang mga mulupyo nga mulabay sila ang mga hugaw bisan pa og dili schedule sa tig-kolektas basura. Labaw sa tanan ang uban nga mga dili taga-barangay San Nicolas Proper ang mudayo dinhi aron ibilin ang ilang mga basura. Nagpatabang na ang mga barangay sa City Hall aron sa mas epektibong paggukod sa mga makalapas sa lagda sa kalikupan. Matod ni Kapitan Ninyal nga nagplano siya nga pahamtangan og silot ang mga madakpan sa akto nga magpataka og labay sa basura. Okay, ibaw beta sa human rights pero ako alang tun mo sin og kung ganahan nga kaning uban nga way kabayad pampuon ako nadto simba paludo nako dito 3 ka oras unya mahimo unta kung di sila mong sugot ng pagampo kay arel na mo sa panglimpyo mo simbahan to mao sa gyapon 3 ka oras mong limpyo dito murag community service ba. Kauban si Clifford Lumayag, ako si Alan Domingo. Balitang Bisdak.